Tangan na itong asin ng manok. Ugasog asin. Para mawala ang langsa sa manok, butangan mo nag-asin o suka imong hugasan. Para mawala, wala siya baho. Kaya ito na yung sabawon. Sabaw na sagda. Magsabaw na sagda. Ay, tanglad. Binisaya. Mga pagluto. Wala man tayo manok bisaya. Sa binisaya na lang ito yung luto ng manok na rasa. Karon guys, ato i-marinate atong manok. Marinate ito gamay. Tawag na ito black pepper. Suka. Gamay ra. Ay, crack. Patis. Marinated chicken. Mura na itong lamas. Luto tag manok nga binisaya. Rasa mga manok diri ang binisaya. Binisaya mo kapag luto. Atong ilunod ang marinated chicken nga. Ato na siyang sanlagon. Sanlagon. Yan. Sanlag style na siya. Basta bisaya. Nga pagluto. Sanlagon lahat siya. Ang takluba. Natataan na o. Mo gawas iyang sabaw. Para na siya sabaw, guys. Magawas na yung sabaw, yung tambok. Ang binisaya gani nga luto na adyo na siya tanglad. Di na siya mawala. Walay tanglad. Lami na siya, basta na tanglad, humot. So, wala matay tanglad diri pinalit. Masilingan. Ayo! Ayo! Ngay kong tanglad! Ngay kong tanglad! Mag-unsa day mo day, ano ngay makagtanglad? Ihaw mig manok. Wa kalami, gay nya kuha o pagkuha ra diha day, nay tanglad diha. Sige, salamat. Tanglad day. Abuhin naman sudahon datong kuhaon. Kadira. Pwede na ni. Natay usa ka buok dahon sa tanglad. Wala eh. Nagtas kusina, dali ra kay sa dolo kay silingan. Tumugasan tong tanglad. Ito ni batan. Bato na siya. See? Ito na siya sabaw. Wala na ito na saboy ganina. Pero na siya sabaw. Ano na siya guys. Ito nung sabaw na. Sabaw ta nagduha ka galon. Yes. Dami ito itong tanglad. Takluban. Yan. Yes, so nakatimaho na ko sa tanglad. Humot na kaayo. Na. Panisabaw ha? Oh. Sus kabuk ra gani tanglad dahon pa jud. Pero prebuyag. Mut na. Sabo niya ang nato ng tantad sabuan ka ng maka kuan siya maka kanang magawas kina iyang mga sabaw, nga normal nga sabaw. May kay na siya. Ang manok nga nay kapayas. Lotong bukid ni goreng. Ang tubig. Karong malata. Kumplitong lata. Kamay lang. Hindi lang kayo natudaghan na ron. Hindi malas. Ay. Kaya kung sobraan sa tubig, as ay napod na. Mawala. Hindi siya sabaw. Palit sa tagkapayas guys. Kay lami na yung higop ng sabaw. Mag-ready sa tan. Atay gloves. Kay bawal o walay gloves sa gawas. Oh. Of course, ang mask na to. So now let's move to number 1. Number 1 is the Sony Extra Bass WF-XB100. So if you can have extra bass, but you're getting active noise canceling, very dynamic sound. Gawas sa ta guys, kay palit ang kapayas. Okay. Para man sa ubos ang grocery. Nata diron siya. Ano? Ubos.
Kanang M gani mo na Ms. M. Sulod ta. Arit sa G. M. G. Miss Guring. Init. Dara rata mag-grocery. Dali rata balik rata dayon. Sige bye. Kapayas. Pikas ra kay mahal. Di ka afford siguro rin. Ilang hugas na? Manghugas ata. Lentang. Ilang na itong kapayas. Magkulat na lang ta malutong kapayas din mga untahin ka man. Muna lutong bukid. Lutong binasaya. Sabaw nga pinakalami nga Bisaya. Mga una ta guys, luto na akong manok nga naay kapayas. Ito nakarelate ani kong giluto manok nga butangan og kapayas ug tanglad. Labi na sa taga bukid. Katong hilig kayo mo higop og sabaw nga pinalami. Shout out sa taga Negros diha. Luto na atong manok nga Bisaya. Manok nga rasa diay giluto binisaya. Nga kapayas.